and held me up and gave me dignity. Dili na ko makalingkawas ni Alma. Dako kong utang buot niya. Kung moingon ka lang karon, nga andam ka magpakasal ako. Ako mo ay mga tubang ni Alma. Aron bawion ko ikaw gikan niya. Dili na ko makabiya ni Alma. Makahimo ka, Nobi. Ayaw ko isud sa imong bulsa. Bibiya ka gani nga wa magpaibaw na ko. Unsa pa ka unggok dun tangduhan ni Alma? Andam ko matubang niya. Og barugan ang akong kaakuhan di animo og sa atong anak. Dili na lagi ko mutuon nimo. Pasaylo ako nga bibiya ko nimo. Nga wa magpaibaw, Nobi. Ang kunon ko. Niadtong higayuna nagpasuwabi ang katumanan sa akong ambisyon. May luna ka naman sa akong kasing-kasing niadtong higayuna. Pero nagpasuwabi ang katumanan sa akong madamgo. Pero dito sa laing nasod, ikaw ang kanunay kong ginawna. Og kamotoran niya na, gigamit ko si Chukoy. Aron mo mo bantay nimo. Unsa? Gigamit mo si Chukoy? O Nobi, gusto ko masundan ko ang imong kalihukan pinaagi ni Chukoy. Ako mo ay nagsugo ni Chukoy. Aron dad-an kang mga preskong prutas, ingon man fresh milk. Inyo lang gidi ay kong gihimong puang. No, dili ka na tinuod, Nobi. Sa diyang dito na ko slayo, ikaw ang kanunay na kong ginuhuna. Kananggikan ko sa klase, kanang ako na lang usa sa kwarto, ikaw may akong gipangita. Ang imong mga ngabil, mo'y kanunay mutagamtam sa akong mga ngabil. Og dito ko masayri, nga ikaw gidi ay ang akong gikinahanglan. Og dili ang akong ambisyon. Hinungdan nga sa dihang nasayran kong umaana ka na, gitapos ko ang akong klase. Og wa ko na ipadayon ang akong pagpa-enroll. Aron adto ko unta duwason ang akong pagkadoktor. Nobi, ikaw may akong gikinahanglan. Ikaw ug ang atong anak. Bisag unsaon pa ko nimo sa paghaylo. Si Alma paghihapon ang akong pilion. Susihon kagad kinsay nagbuot-buot og suwat sa imungahan sa live birth sa akong anak. Ako mo ay nagbuot. Ug way labot ang nagsuwat sa live birth. Ug andam ko matubang bisag unsa inyong kaso kay ako ang amahan sa bata. Ako, Nobi. Maudi ay nga daghan og nasayran si Ronel tungod ni Chukoy. Unsa di itong kanahan? Hanig di ito sa impyerno. Di man tingali hanig sa impyerno si Chukoy, ma. Unsa pa man di imong itawag atong tawhana? Igo lang gisunod ni Chukoy ang mando sa iyang amo, ma. Ang ako lagi kagulan, si Alma. Unsaon kanya sa pagdawat ang live birth sa bata? Giparehistro na kuno nila ang live birth sa bata. Maulagi na, ma. Unsaon man ako sa pagpasabot ini si Alma. Mahimong itago lang una ang live birth sa bata, nak. Hangtod ka na saan nato ka na matago gikan ni Alma, ma. Mahimong dili pa atimano ni Alma ang live birth sa bata tungod sa iyang kabisi. Maura ba iyang gusto nga ipasunod sa iyang apelyido ang bata? Dili na mahimo gawas kun iyang i-acknowledge ang bata. Pero unsaon man sad niya sa paghimo nga babae man siya. Ug wa pa madawat sa atong kultura ang inyong relasyon. Kaya tagan ko problema ni Ronel. Problema ba di ay nimo? Problema, maoy. May hatag magud si Alma og bayad aron ko mo mabdus. Ang buot kong ipasabot, nga wa ba di ay ninyo sabutin ni Ronel ang mahitungod sa bata? Nihangyo si Ronel nako nga hatagan siya kikayon. Aron maparukan niya ang iyang kaakuhan din ako og sa among anak. Anya, unsa man di ay imong hunahuna? Nagkukugutang buot ni Alma, ma. Gawas pa, bibiya si Ronel nako nga wa magpaybaw. Kibati ko ang kahadlok ni atong hikayuna. Kay kung dili ko mamabdos, sigurado gid nga masudyaan ko ni Alma. Ako nak, mag-agad lang yun ko sa imong desisyon. Pero naghuna-huna ko sa kaugmaon sa akong apo. Mabulahan ang bata, ma. Uban ni Alma. Salamat nga migawas ka, ma. Ha? Tabangi ko kangyo ni Nobi nga biyaan niya si Alma. Kaya ako siyang pakaslan. Ay, Ronel, may kaugalingon ng buot si Nubi. Busa, akong ihatag niya ang tanang katungod sa pagpili kinsay makalipay niya. Matabangi ko, hangyo si Nobi nga ako'y iyang pilion. Please, ma. Dito ba ako sa accounting? Nga naman. Aron ati manon ang imong bayranan din sa ospital. Wag yun kayo nauna-on sa bayranan din sa ospital, Chuck. Nagbilin man si Alma. Nahigugma ka ba yun din ni Alma, Nubi? Si Alma ang gikauban ko sa diyang nasayran ko ang sakit ni Mama. Og si Alma ang gikauban ko sa pagpakigbugno ko sa among kalisod. Busa, dili ba siya angay na kong unungan? Nubi, ang babae para lang sa lalaki. O ang lalaki para lang sa babae. Ang usa ka matuod nga lalaki, Nubi. Mo na'y maghatag ni mong matuod nga kalipay. Ayaw, sakripisyo ni mong kaugalingon. Doon ako'y anak.
Andam ko mga mahan sa imong anak. Unfair para nimo, Jack. Kung mangamahan ka sa dili nimo anak. Okay ako. Ikaw mo igipitik sa kong kasing-kasing. Magkakita ka pag babae nga labaw pa nako. Og ikaw gid mo igipitik sa iyang kasing-kasing. Dili ko angay sa imong kugma. Di ko ni mo mahimong higugmaon. Wa ko'y ikasaway nimo. Nabi pa sa ilo ako. Kung napasipad anti ka sa una na itong panagkita, ako na itong ipasulan. Nakasabot ko nimo. Nakasabot ka man di ay. Nganong di mo man tudluan ang ibang kasing-kasing. Aron higugmaon ko. Sorry gid kaayo, Jack. Pero dili ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. May laing lalaki ang gipitik sa imong kasing-kasing. Wa, uy. Katong nagpagkaroon ingnan ni doktor. Nakita ko nga kauban siya ni Chukoy. Katong magdadaanan ni mong prutas pa. Siya ba'y nakaingon? Dili, uy. Pero permi laging muato si Chukoy sa inyo. May mo bang dili ta mag-iskon niya itong tawana? Wa siya labot na ako. Si Almara mo yung makapugong. Aron dili ko mahimong mahigugma kang bisan kinsa. Nobi, ayaw lang ko pugi nga makikita ni mo. Kay sagutahon ko nga mo pugong nimo. Pero wa ka man go'y mapaabot na ako. Sagdi lang. Langit na alam ako na. Mayong pagbuminaw sa Lex Ayaw lang ko Pinoy. dito nga makikita ni mo. Aba, Higala gyapon ta, Jack. abi ni mo. Dili makutik simba. Pero gikan karon musimba na ko. Mauy akong iampo nga ako na lang unta ang imong higugmaon. Kanus aman ako makita ang akong apo. Ay lang mo na ko, Apo Rahama. Unsa? Unsa man? Wa day mo'y relasyon sa inahan ni anang giingon nimong akong apo? Ay lang gud pagdali, ma. May pagwa pati ka, ay bawa da nga, doon na kaning Apo. Naghinamhinam man manggod kong makabaton og apo, Ronel. Naana lagi, ma, pero mangita lang kog saktong timing, aron imong makita ang bata. Ay, pagkawa gud di mo'y klaro gud. Mupahuwayo na ko, ma. Uy, unsa ba'y nahitabo ni Ronel? Mayo kay ni apa ingon din si Chukoy. Chukoy, Uy, ma'am. hain naman ang giingon ni boss nimo nga akong apo, ha? Oh, nganong nakugang man ka? Diha ka baya sa diha gipalaom ko si mong boss nga doon na ako'y apo. Diha ba ko adto, ma'am? Atok, on hinoon kang tsukuya ka diha. Nalimot man ko anang hitabo, ma'am, eh. Time para good, time pa. Nalimot po ko. Unsa ka dito'y pangan sa inahan sa bata? Kinsa gani to, Chukoy? Ay, si ma'am, malimtanon man kayo, ma'am, eh. Wa, di mo pangutan na si boss, ma'am. Kung kisay ngan sa inahan sa iyang anak. Ay, pulos man intawon mo hanggaw, oy. Ay, wa ko'y labot, anak, ma'am, oy. Kinsa lagi pangan sa inahan sa bata? Tug-ani ko, Chukoy. Kinsa ipangan, ha? Naon sa amin, nalimot juga, ma'am. Sige, ani ni ma'am. Si boss untay mo pangutanon, anak, ma'am. Kaya siya may naibaw. Wa, mo juga kalibutan, anak, ma'am, oy. Kinsa lagi pangan, Chukoy? Nobe! Di na ko ini. Ako may filming sanwit ini ay. Dito na kayo, bahala ko niya. Ay, Chukoy, ayaw kong biyahe, ay! Ay! Husto, nubi di ito may pangan atong babayhanan, no? Kinahanglang makita ko ka na si Nobi. Ma, hangiwa ang doktor nga manggawas na sa dini. Mugawas na ka din sa ospital na. Maayo naman ko, ma. O okay naman sa bang baby. Wag yun manawag si Alma. Wa man gyud. Tingalig na busy sa iyang trabaho. Siya ron naman sad. Nahibaw gusto siya nga umaanak ka sa iyang pagikan. Manggawas na lagi ta dinhi. Mintras doon na pa'y masubra sa gibili ni Alma. May bagting ang imong cellphone, Tingig si Alma na na. Si Alma gituod. Love? Kumusta naman ka? Nanganak na ko. Ha? Unsay baby na to? Mangutana pagyud ka nga. Kay ba naman tangdaan nga lalaki? Di love sa. Excited lang ko, love. Kumusta man ang atong baby? Okay naman, love. Dado na gani din ni ang bata aron patutsyon. Gi-breastfeed mo ang baby? Doon naman ko'y gatas. Akong gi-breastfeed. Maayo hinoon. Upauli na ko, love. Kanas Ganun na ko gang mangka. Mauli naman, good me. Manggawas na mi diri sa ospital. Uy, ganun kadali man. Normal ra ba yang akong pagpanganak? Usa may akong dukayan diri. Wa magkuwang ang kwarta nga akong gibilin. May sobra pa no. Dako pag sobra. Kanusa ka man mo uli? Basta, karon na.
Magpabook na ko. Okay, panawag lang unya kung naa ka na sa Manila. Aron ipasugat ka sa auto. Kinsay apelido ang gida sa bata. Ako? Di ba, ningon man ko nimo nga akong apelido ang dadon sa atong anak? Di lagi mahimo. Dili gid sila masugot. Bisag subornohan. Lisod lagi. Ayaw lang ko't pamugos. Okay, di na lang ko mamugos. Ang importante nga magkita ko na ang akong anak sa akong pagpauli. Magpaabot ko nimo, love. Manggawas na mo din eh. Okay naman ang doktor. Mupauli na si Alma. Imo siyang gituganan nga gi-acknowledge na ko ang bata ug ako ngan ang nabutang nga iyang amahan. Wa ko makaako sa pagtugan niya. Ay, ano bang nagbuot man sa taoy? Natural, ako ko'y amahan sa bata. Kailang lang ako siyang angkunon. Di man na problema ba? Sa di problema. Nagkalitan gani ko sa diyang nangutan na siya kasi apelyido nga gida sa bata. Imong gituganan nga akong apelyido ang gida sa ato baby. Wow, dili ko gusto nga mahaso lang yang una-una. Samtang tuwa pa siya sa States. Ay, naglipog pa ko. Unsaon ko siya sa pagtugan sa imong gibuhat. Gusto ka ako'y tugan ni Alma? Ano bang magbuot-buot man yung ka? Nganong masuko man ka? Dili ko gusto nga magkaaway mi si Alma. Dili ko gusto nga malayo siya nako. Adam ko magpakasaltang duha. Unsa to imong gisulti? Magpakasaltang duha. Aron magdako ang atong anak nga normal. Nga doon na siya amahan o ginahan. Huwag kog mga naumol na tong duha. Siya dihang atong gibuhat ang akong anak. Ang kunon ko. Sa unang adlaw di nagkauban ta. Wa ko na batiya. Pero sa ikaduhang igayon, may talag sa una kong kahinam nga gibati. Kahinam ra tungod kay lalaki man ka? Wa ka na mawa sa akong nauna, Nobi. Nagpangita na ko nimo. Dili ko matuon nimo. Unsab giangay na kong buhaton ang mutuo ka na. Nga nahigugman ako nimo. Bisag unsa pa imong buhaton, dili na ko matuon nimo. Unsa man, pasagdan mo nga atong anak nga magtubo sa sayop nga mga ginikanan? Wa ka nilabot, anak. Ako'y amahan. Nga moingon ka wa ko'y labot. Ug nalimot ka. Nga didto ko sud sa delivery room. Kung wa ko gunit yung imong kamot, di ka makabaton og kaisog nga mutong. Mahimo ba? Biya na din Di ko malakaw, kundi ta magkasabot. Si Alma ray gusto kong makisabutan. Wa ka ba masayod nga mahimong sudyaan ko ni Alma? O mahimo pagkaning iya kong pabayron sa tanan niyang nagasto? Ako'y mabayad niya. Biya na din Nobi. Biya na din Ganit lang. Oh, nga no? Dito ka gikan sa kwartong, Nobi, ha? Unsa may mong labot? Unsa mo sa imong labot ni Nobi? Gusto ka masayod? Ang utaan na gani ko. Tugan, kung sa imong labot ni Nobi. Dili. Ikay unahon ako sa pagpatugan. Unsa man? Uyab mo ni Nobi, ha? Excuse me. Ayaw ko biyae nga di ko kontento sa imong tubag. Ayaw sa kupugni kay wa ra ba kumadlok nimo. Sabi, tubag ako! Unsay labot mo ni Nobi, ha? Nangalit ka, ha? Magkita pa ta, ha? Nobi, nagkasukmagay sila si Ronel ug Jack. Unsa? May gawas manggod ko pag gawas ni Ronel din sa imong kwarto. Ug akong nakita si Jack sa parking lot. Kinahanglang manggawas na tadi, ma. O kinaman tingali ko. Kung ako ray mo bayad sa billing section. Ayaw. Ako na lang mo bayad. Mayong pagbuminaw sa Lex. Nanang driver, ma? Gusto na mo pauli sa ato ang baby. Oy, nganong mihilak man ang bebe. Gusto na lagi siya mo pauli. Ako unang pasakon ang driver, ha? Aron ato patabangon og dasa ato mga butang. Mas maayo tuod, ma. Ngay mo atuon ang driver. Aron sad malantaw ni mo kung napabas-ubos sila si Jack o si Ronel. Sige, nak. Ma, ikaw na hipos ining live birth ni baby. Kinsa man di ay toy atong iangga sa bata? Niya na lang ta magkunahunaan na, ma. Si Alma mo ay hatagan ako katungod. Aron mo hatag sa angga sa among baby. Itako una ining live birth sa bata. Oh, sige. Ako hipos ni Ana. O kung mangita manggid ini si Alma, ako itugan niya sa matuol nga gigikanan sa bata. Ayaw, ma. Pasagdi nga ako'y mutugan ni Alma. Mahimong dili pa karon, pero ako agad siyang tukanan. Wa ka mahadlok sa isilot unya ni Alma ni mo, nak. Napaman ang kwarta nga 5 million pesos. Tuwa lang sa sekreto na akong account. Kung papilion ka, kinsay hatagan ni mo katungod sa bata. Kinsa may imong pilion, si Alma o si Ronel? Nobi, anak, tubag ako sa akong gipangutana ni mo. Ma, ayaw na ko papili karon. Sige.
Sige, Nobe, dili ko ikaw pugson. Pero karon pa lang, siguro ang imong kaugalingon ha. Kinsay angay nimong unungan. Kinsay angay nimong gahinan sa imong pagpakabuhi ng kalibutan na nga dili ka magmahay. Ma, Tiguang na ko. Ug doon na pagyoy sakit, ug may anak ka ng atimanon. Dili ko gusto nga mag-antos ka tungod na ako. nga no bang nagisgot magkaanak maoy. Kontento na ko sa akong kinabuhi karon. Nak, gusto kong malipay ka. Kanang tinud-anay nga kalipay. Boss. Sabi na, asam taron, boss, ha? Mga to silang Nobi. Sa ilag yun? Sa ila lagi. Migawas na sila gikan sa ospital. Wagi ko pa'y bawa aron matod ko ang akong anak. Sigurado yun kung masudyaan yun kayo ini ba? Nasayo na sila. Nga ikaw may akong gipabantay. Unya, wa sila masukon ako? Igo ka lang misunod sa akong gitugo nimo. Busa nga nung ikaw may ilang basulon. Sige na, Chukoy. Mga to na ta. Wa na din sila Snowy sa ospital. Naggawas na sila nga wa kong makabantay. Ako untay muhatod nila ta. Bala na. Muado ko sila. Gusto kong makita ang kahimtang ni Nobi uban sa iyang anak. Ingon ini day ang may kugma. Kadtong amigo ni Chukoy. Unsa man sa to siya sa kinabuhi ni Nobi? Nahinumdum ako. Wa pa gid ko malimot. Siya katong miduol sa dihang giharas na ko kaniadto si Nobi. Nganong kalit man siyang miabot sa kinabuhi ni Nobi? Nak, kanus agani tumuuli si Alma? Manawag ra ko no siya makon. Tuwa na siya sa airport sa Manila. Magpakuha siya sa driver. Wa pa manawag? Wa pa man. May sakinan man nga mihunong. Imposible kung si Alma ron ang miabot. Akong susihon. May nga adlaw, ma. Nagawas na day mo sa ospital? Ay, nahadlok si Nobi sa nahitabo niyang duhang Jack. Laliman ka, nagsukmagay mong duha. Ay, iya magkukong giunahan, ma. Kining, Ronel, mahimo ba? Hunong ako nun ang pagsigi mong sampit na akong mama. Pastilan, madlo kong madunggan ka anak ni Alma. Abi lang niya, may konsinter ko sa nahitabo ninyong duha. Andam ko pakaslan si Nobi, ma. May mong makadayon? Mahadlo ko nga mupadayon ni mo. Karon ang gipaabot ni Nobi nga muuli si Alma. Labing maayo nga mag-abot ming tulo. Si Nobi mo imong gipaantos anak, Ronel. Wa pa gani masayod si Nobi unsaon niya sa pagpasabot si Alma. Nganong imungan ug bansagon ang nadaha sa bata. Dili ko may mong ikasulti si Nobi? Ayaw lang sa aron, ha? Ayaw lang sa aron. Hatagi o naghigayon sa Nobi nga makahuna-hunaon sa iyang buhaton. Pasaka lang siya, ma. Salamat kayo. Hinaot nga katapusan na lang ni natong panagkita. Nobi, Dili na ko gusto kasol. mao ba imong ipalataw nga wa kagi pagbati na ako? Sukad ka lang mibalik sa akong kinabuhi. Nahimo ka ng anino nga akong gikadlukan. Dili ko ikaw ipaila sa akong anak. Kinsa mo gitong tawhanas imong kinabuhi, Nobi? Laom ang tagduot sa akong pagkababae si Ronel. Ronel day, ayangan? Jack, sama ni Ronel. Muhangyo ko nimo nga katapusan na lang ni nimong pagbisita din eh. Nobi? Wala ko makasabot sa nangitabo ron sa akong kinabuhi. Gituyo tingali sa kahigayunan. Nga makabaton kong anak nga ingon ni ini kagkupot ang akong kinabuhi. Kinsa may nakahatag ni mong kahasol, ha? Ako ba? Kamong mga lalaki. Unsa? May kagahapon ka ba sa amo ni Chukoy? Siya mo'y amahan sa akong anak. Unsa? Siya mo'y sperm cell donor ni mo? Kung masayod ka sa matuod, may mong inyo kong panghimarauton.
Mahibong inyo kong matulisok nga wa ko'y dignidad. Nubi, di ka na mahitabo. Tugani ko tinuon. Aron ako mo'y manalipod mo. Gibati ko gani ang kagamay sa akong pagkababae. Unya imo na hinuon kong panalitdan. Tungod kay nahigugma ko nimong tinuganay. Dili ko angayan sa imong kugma, Jack. Pangita nagbabae nga deserving sa imong love. Ayaw ko. Nubi, ikaw mo'y gipitik sa kong kasing-kasing. Lakaw na, Jack. Mihilak na nga akong anak. Nagkinahanglan ka sa kong pagmahal, Nubi. Aron doon ay manalipot mo. Dili ikaw ang akong kikinahanlang, Jack. Aron mo'y akong kadangpan. Aron mo'y makaunong nining kupot kong kinabuhi. Lakaw na! Nubi, niya na si Alma. Hipusa pa yun ang lifeboat sa bata, ma. Oh, ako nang buhato, nak. Niya na siya. Hain akong baby. Ma, kuha dito ang bata o ipakita ni Alma. Oh. Love. O sa pinahitabo ni mo? Wow, uy. Sobra lang ang akong ka-excited. Mauna rin ang akong anak. Bibi. Pakugusa din ka sa akong baby. Uy, kamao mo na gining mutabi ang akong anak. Kisa may nga niya, love. Nakuhat ko nimo. Aron ikaw mo imuhatag og angga ni baby. Angga? Wa pa'y panganin bata, ah? Naana. Kisa may ang pangan? Kuan. Ronel. Ronel. Kinsa may mihatag sa maong pangan? Kuan. Ako. Ganahan ko kay sayo lang litukon. Og sayo lang sang isuwat sa atong baby kun mo eskwela na siya. Okay, Rasad. Kaya akong gipaabot nga muhatag og angga sa bata. Kinahanglan nga nindot gyud ang iyang angga kay maorbe na itong litukon kada sangpit nato niya. O kinahanglan sad nga mobagay sa kagwapo sa kong anak ang iyang angga. Basta akong gihatag nimo ang katungod, love. Lucky. Lucky? Lucky. Mayong pagbuminaw Kay Lucky ning sa bataa Lex lang natong duha, Gino. love. Kini si Lucky mo ay mugapos gyud atong duha. Aron dili na kita magabuwak. Hinaot kami report na si Alma sa iyang office. Kinang na magkasulti gid ming duha. Ug masayod siya nga ako ang amahan sa gimugso ni Nubi. Gusto ko magdako nga akong anak sa normal nga mga ginikanan. Ug dili na sad ko makatugot na di si Nubi ang ikatupad ko sa kung inyang kasal. Mo ning gitudlo sa card. Kini ang opisina sa presidente. Kinang masultihan ko si Alma sa netabo na muduhan ni Nubi. Ablihi, Alma, aron magkasulti gitang duha. Salamat. May muabis pultaan. Do I know you? Ronel Delgado. Hey. Murag nakamayong na ko nimo. Ikaw tang dito sa klinik ni Dr. Medina, right? Salamat nga hinundum ka pa. Sit down. Thank you. Kuwang ba ang 5 million pesos nga gibayad ko ni Dr. Medina? Iyak ang gisugo? No. Ang akong gianhi maong nga akong katungod. What do you mean nga imong katungod? Di na lang ko magpaliko-liko pa sa kong tuyo nimo. Ako ang amahan sa anak ni Nubi. What? May mong wa katugaan ni Nubi sa matuod. Pero ako rin mutugaan mo. Dili ta magsulti din. Adto ta sa akong function room. Kita rin makadungog dito sa itong panagsultihan. Sunod ako. Mo ni tinuod nga nitabo na munduhan ni Nubi. Imong gihilabtan ang pagkababae sa ko asawa? Akong sinabutan ang netabo. Og ako mo ay nagtambag niya nga taguon ng 5 million pesos. Sa ato pa? Tuan ni Nubi ang kwarta? Ako mo ay nagsolsol niya. Di giduntan niya dawaton og di sa musugot. Unsa imong motibo nga imong manggiilad si Nubi? Naluoy lang ko niya.
Unsa man? Daan na mo managkaila? No, dili. Pero ako mo ay nagluwas niya sa dihang gibinastusan siya ni atong Jack. Nakaila sinubi ni mo? Wa. Pero tungod sa nitabo nga gusto siyang binastusan ni Jack, nagsusin ako sa iyang pagkatao. Ug ako nasayran nga masakiton ang iyang inahan. Ug mahimong napugos lang sinubi nga makigrelasyon nimo aron may makatambal sa iyang inahan. Dugay na ang among relasyon ni Nobi. Og nakasiguro ko nga na in love siya nako. Di ko malalis nimo ni Ana. Ang ako lang tuyo sa pag-ani nimo dinhi, mao nga tagig kagawasan si Nobi. Aron magpakasal ming duha. Og aron magtubo ang among anak uban sa matuod niya mga ginikanan. No. Wa mahigugma si Nobi nimo. One more. And you can't leave this place alive. Please, ay lang pagpinutong. Makakita ka pag babae nga mas labaw pa ni Nobi. I love Nobi very much. Siya rami makalipay na ako. Una-una ang kaugmaon sa bata. Labaw ko makahatag og kapritsyo sa bata. Kaysa dihang gisabak pa lang si Nobi. Ako na siyang giisip nga akong anak. May pirma na kog acknowledgement sa bata. Og ako'y nagbuot nga nga akong ngan sa bata. Isunod sa akong ngan og apelyido. Ako ning gi-junior. Og nahibaw ini si Nobi? Diyan na siya mahibaw sa diyang nakuha nila ang live birth sa bata. Makapatay kong tao Kung ini. tinuod kang higugman ni Nobi, atagi sa kagawasan. Nakasiguro ko, mao say pangandoy ni Nobi ang usa ka matuod nga pamilya. Get out. Nahigugma ko ni Nobi. Busa gusto ko siya natagan og matuod nga kalipay uban ako og sa among anak. Get out! Kalma lang. Wa ko mangisog sa pag-ani aron mangitag away. Gusto ko lang barugan ang akong katungod. Dili importante na ako ang imong katungod. Maoy importante na ako nga dili malayo si Nobi ug ang among anak. Be sensible, Alma. Dili na ako gusto maminaw pagikan nimo. Get out! Out! Nganong niya ka, ha? Oy. Di amasab gani ka? Ha? Ay, ko nga na pagtubag, ha? Nganong niya ka? Ay lang ko liabay-bay kay wa ko makikaway di mo. Nganong niya ka? Wa mansag ko may bawag nganong ni Ami. Ako ramang boss mo oy migawas og miadto niya ng building o kana. Building ka na sa mga balyari. Ila ka ng Alma. Oy, mau ba? Wa sa kumasay na nada. Tanaw, niya na paingon din niya akong busok. Tanaw, kanang naglakaw. Tawa, kanang ga-orange. Nagsulti siya ni Alma? Sa unsa man, ha? Sa unsa? Unsa gipa nagsultihan nila? Kuan, wala lagi ko kabaw lagi. Tawa na padung diri nga, kuan manggod. Ako lang laging buhos may pangutan na tawa. Nagpadung naman na siya. Kanang ga-orange. Adyo lagi kalibutan ini. Boss. Ikaw, kinsay mo gyan, he? Wa ka nailabot niya na. Kinsay mo gyan, he? Tana, Jokes. Tinarong akong pangutan na ni mo. Busa, tarong akong tubag. Kung tug-anan ka na ako, makatabang ka ba sa akong problema? Paandaran ng auto, Chukoy. Pita, ang agahan akong atuod si Alma. Aron mangutan ako unsay tuyo niya itong tawhanan niya. Unsa labot atong tawhana kang Nobi? Uy, si Alma ron? Kasayo pod niya mo pa ulit. Tingalig na ginam-hinam ni Laki. Ako atong bata, mo'y isugat ni Alma. Kadiyot ma, kuhaon ako si Lucky. Malakaw ta. Ha? Dili ka lang muhangop sa atong anak? Ma, kuhaon na si Lucky kay malakaw, Miss Nobi. May nahitabo? Ihatag na ni Mama ang bata. Please. Ama, kuhaon na si Lucky. Manlakaw ko numi sila. Ang bebe, ako'y kogos ni Lucky. Ma,
man eh? May gilimod ka din ako? Maoday Ronel ang imong gingan sa bata. Kay maoday ni pangan sa iyang amahan. Nakasulti mo? Miadto siya sa opisina. Og dito, giyagyag niya ang inyong binuhatan. Wag gid ay tinaguan nga magpabiling tinaguan. Oh, nadani ko sa iyang offer. Nga naluoy siya na ako. Hinungdan nga nangilad ko nimo. Pero na ang kwarta. Wala na ako iwaldas. Kay nagpaabot ko nining hikayo na. Mahimo kayong iuli ko nimo ang kwarta. Dili na mo akong gikinugnan. Nganong nagpagamit ka man niya? Nadani ko sa iyang offer. Og kung kita man gyud hangtod sa pagdako sa bata, makatilaw siguro kong kalipay gikan sa usa ka matuod nga lalaki. Nahigugma ka ba niya? Nubit tubag ako. Nahigugma ka ba ni Atong Ronel? Sa unang adlaw pa lang, sa dihang nagtupad mi sa kama, daan ako niyang gipasidanan. Nga dili siya mahimong mahigugma. Unya nga nung iya makong gihangyo ang hatagan kagagawasan aron magpakasal mong duha. Ha? Ako na siyang gibaliparan. Nga nung misugot man ka! Nga iyang pangan ang pangan sa bata. Wa siya manangid. Nga ganun man ka mo insister sa pagbalibad. Awahin akong nasayod. Narehistro na ang live birth sa bata. Tubag ako. Tubag ako, Nubi. Kanang tarong yun nga tubag. Nahigugma ka ba niya? Nahigugma ka ni Ronel? Tubag ako! Ganong nihilak man ka? Nahigugma ka ba niya, Nubi? Bisag nahigugma pa ko. Pugson ko kina sa pagpatay tungod ni mo, love. Nahigugma kiday ka niya. Dili ko makaako sa pagbiya ni mo, love. Pagpaminaw sa Dili. Lex Pinoy. Nahibaw ka yun. Nahibaw ka yun unsa ka kaimportante sa kong kinabuhi. Love. Love. Love, isaad ako di mo. Ihatag ko ang tanan di mong kapritso. Ayaw lang yung kong bihai. Ako nang isaan ni mo, love. Sige na. Ayaw na pagkilak. Mamauli na lang hinuunta. Kimingaw na hinuun ko sa atong anak. Tingaling, bihilang na itong maayo kay gutom. Dali na. Mamauli na ta. Hain naman ang gisaad ni mong Apo Ronel. Gusto na ko makakita o muhangop sa bata. Ay lang og apurahama. Eh ganong imo man kong gipaibog be. Unya wa man di Wa ay. di ka paibuga. Nanang imong apo pero maglisod ko sa pagdaan niya din eh. Oh, imo man ka siyang anak. Unya nga nung maglisod ka man, ha? Ay bebe, kitay mo adto. Ma, dili ingon anak ka sayon. Unsa man? Wa ba makagusto nimo ang inahan sa imong anak? Giyon sa man din ninyo paghimo sa maong bata kun mo ni sitwasyon. Ma, ay gugog apurahagot. Oh, oy, asa ka oy? Wala ka ko. Dili lang nimo iuban si Chokoy. Uy, asa man kaha tong bata ah? O kinsa man gid kaha na si Nubi nga inahan sa iyang anak? Niyara ang bank book diin gideposito na ako ang 5 million pesos. Love, ayoro ko papakitaan ha. Diha na na nimo. Dili ni ako. Ako na nang gihatag nimo. Unsa? Gitagaan ko nimog anak wa ba? Og malipayo na kayo kung ani among duha.
uban ako. Sorry, kit kaayo, love. Ngano mga yung kagsorry? Ako man mo imong gipili, di ba? Og malipay na kayo ko, ana, love. Ato niya dayong pabunyagan si Lucky. Og kinahanglan nga bongga ang iyang bunyag. Ay, nalipay na kaayo ko nga nagkasabot ra mo ni Alma. Miadto di ay si Ronel sa iyong opisina. Ug may hangyo nga, hatagan ko kagawasan kay magpakasal ming duha. Uy, kaisog sad gud ni Ronel. Walang niya ipakita ang iyang kaisog. Miadto kayo na naginahanglan ko niya. Pero, naapagihapon sa imong kasing-kasing si Ronel? Dili na ta magisgutan na, ma. Ako nang pakatugon si Lucky. Gusto ba ya kung malipay ka na sabnak? Gipanilngan ako ni Mama sa akong kisaan niya nga apo. Kung saan ko magka sa pagkonbinsir si Nobi nga nahigugman ako niya. Nga andam na kong mapakasal ming duha. Sa makayangay na ko buhaton na. Murag magkuha na ni break ang akong auto. Ano may? Kuha na break. Hala, may dump truck. May gawas na yung skina. Ginawa ko! Nobe, murag di ko makatuo sa akong nakita. Oo, sa man, ma? Misimba ko kaganina, nak. Og, maudi ang nawa ka ganiha. diha man mo sa kwarto si Alma. Kauban si Lucky, mautong wa na lang kumananghid ninyo. O sabay mo nakita nga murag dili ka makatuo. Nakita nako si Jack nga misimba. Oh, maayo. Lahi lagi gyud no kun mahigog mang tinud-anay kay makat-on magduol sa labang makagagahom. Tabangan na itong ampo si Jack, ma. Nga makakita ra siya babae nga para yun niya. Kanabangi gugmaon yun siya tungod sa iyang pagkatao. Unya, nakakita si Jack ni mo? Ay, muragwa. Kay mi dali kog likay aron dili niya makita. Nindo dining batio na to, no? Kung gikan tang musimba. Gaan kayo. Kanang madungog ni mo ang gospel og ang wali sa pari ba? Pagkanin. Uy. Putlo na nato sa makadiyot ang atong programa. Aron ipadangan kini usa ka vehicular accident. Usa ka Ronel Delgado, medtech ang biktima sa mga vehicular accident. Maayong pagkatao ang manibela sa iyang liog. Usa ka medtech? Chokoy! Ang imong boss! Ubanin ko sa ospital, Chokoy! Hustok ako sa kong duda. Hain ang akong anak! Pakita ko ninyo sa akong anak! Mo tingali niya yung inahan. Uy, kaubanis, Chokoy. Wanilain. Kadtuning akong gikasukmagay sa ospital ang nadisgrasya. Si Nobe. Nahibaw na ka siya. Hain man ang akong anak. Sa'yo lagi karong may pauli. Huwag mo kong ipaabot ng bisita. Gusto kong maikauban ko ang akong pamilya. Ay, nalipay imong anak ko nga nakadungog sa imong tingog. Ngano ko duwa pa ni mo siya ko gusa. Yun na, pagani na ko ang mami. I love you so much, love. Love ka sa namo ni Lucky. Di ba, Lucky?
Uy, may tubag. May tubag si Lucky, oh. Love ko no kaayo ka na mo. Kamu, rigid may makalipay na ako. Uy. Napiit na na si Lucky. Sorry. May reklamo, oh. Uy, makamauna din ang reklamo ang akong anak nga pogi. Love kay kang daddy, ha? May nanawag lagi ni mo, love. Si Jack. Unsa? Nanawag si Jack? Ayaw tubaga. Tingalig importante ang iyang tuyo. Jack, nanawag lagi ka. Gabi, di ba ako sa balita? O si balita. Si Ronel, katong, nagpakadoktor ni mo ba? Na-disgrasya. Unsa? Nabangga ng iyang auto. 50-50 ang iyang klintang. Unsa? Hayang ospital ang mahimutan si Ronel, Jack. Tugani dayon ko. Muadto ka gyud, bisag dili ko mosugot. Gusto lang ko masayod sa iyang kahimtang. Unya ang bata. Ako lang unang ibili ni Mama. Muadto ka gyud? Bisag dili ko mosugot? Imo kong supakon? Gusto lang ko masayod sa iyang kahimtang. Ayaw ni daw na ako. Amahan siya sa akong anak. Sa ato pa. Mas bugat ka ditong tawhana kay nako. Ayaw lang una ko sa tiya, please. Pasag di nga susihon ko ang iyang kahimtang. Nahibaw ka ba, Nobi? Di kaya ubos kaayo nako ang imong pagpamugos nga masayod sa iyang kahimtang. Giingnan ka na nako. Nga ako na sige balibaran sa iyang tinguhang magpakasal min duha. May ubos ka lang gihapon ako. Muadto gid ka? Muadto. Takong hangyoon si Mama nga ibilin ko na niya si Lucky. Sige. Ubanan di ka sa ospital. Nadisgrasya si Ronel? Mao'y gitawag ni Jack, Ma. Muadto ko aron sa pagsusi unsa na iyang kahimtang karon. Misugot si Alma? Gusto ra mo kong masayod sa iyang kahimtang. Iya kong ubanan. Oh, maayo hinuon. Nahala sige. Ako lang mo bantay ni Lucky. Iandam lang ang iyang gatas. Ma'am, hay naman si Ronel. Nganong nakaila ka man sa akong anak? Kuan, amigo na ko siya, ma'am. Tuwa lagi sa operating room. Tabagi taon ko ninyong ampo, ka mabuhi ang akong anak. Ay lang palabis imong kagool, ma'am. Pangangilingig nga mga doktor ang niya din. Maluwas na sa Ronel. Kadiyot. Ngano, ma'am? Muramag nakamayong ko nimo? Kaduhagin mo magka-enkwentro ni Chokoy. Oo, bitaw, ma'am. Pero karon amigo namin ni Chokoy. Ikaw man tinaghisgot og Nobi, no? Ha? Ikaw gito ang akong nadunggan nga naghisgot sa ngan nga Nobi. Pero ingon si Chokoy, nasayop lang ko sa akong pagdungog. Nore ko no'y imong gisulti. Okay namin ni Chokoy, ma'am. Atod, hain mo di siya. Ako pang gipapauli sa bahay. Akong gipakuha sa mga gamit ni Ronel. Ginoo ko in taon. Luwas sa in taon ang akong anak. Siya na lang itay na hibiling nagmahal o nagpangga na ako. Ayaw in taon siyang pasagti, Diyos ko. Hain man ka ang chapel ning maong ospital. Murag tuwa ditong dapita, mamay. Nakailaman si Jack ni atong Ronel. Sa diyang miduaw si Jack sa ospital, wa siya pasudlan ni Mama. Mao'y katarungan ni Mama nga luyap ako.
Unya, miabot si Ronel nga nagsulob sa... Iksusulob anang taga-ospital. Ug nagpatuo nga doktor. Nagduda si Jack sa dihang iyang nakita si Ronel ug Chukoy nga nagkuyog. Mao di ay. Nagkasukmagay yun na sila sa parking lot. Mura day kag artista nga giluga, no? Ingon niya nang imong pagtanaw na ako. And I'm proud of you. Maayo gid kong mamili kay hangtod ang mga lalaki. Nag-ilugay man sa pag-angko nimo. Gusto na. Nasuko ka? Dali, good. Padaon ako, be. Aron mahagkan ka na ako. Apil ba yakos nabuang nimo, ha? Ang pag-drive mo ay atiman na. Dali na ba? Kina. Doon lang ko nimo. Kining, love. Doon na lang ko ihangyo nimo ba? Unsa man ha? Dili ko gusto magdrama ka inig-abot na to sa ospital, ha? Unsa? Ay, nga nung nagpabilin mo ko sa ospital. Muram hinuod kog ako'y tagtungo din eh. Pero ang tinuod kong tuyo sa pag-atang din eh. Mao si Nobi. Kung may dakong kalabutan katong Ronel sa kinabuhi ni Nobi, muani kito siya. Sa iyang tingog, murag klaro kayo nga nabalaka siya. Pero kanusa ka siya pakita din sa ospital. Ay, God, ni Anas Nobi. Kau pa niya sa alma. Hain man din ang operating room. Nialagi mo. Gusto lang na mo masayran unsa gikahimtang sa medtech. Napa siya sa operating room. Unsa day nahitabo, Jack? Kinsa may nakabangga? Dili pa klaro, Nob. Ang ako na nasayran nga gihimo ang dinaliang operasyon sa tutunlan ni Ronel. Ay maayong pagkataop sa manubila siyang tutunlan. Sa tutunlan yun? Maway pong sa mga polis nga nag-ugkat ni Ronel. Buhi pa ba si Ronel, Jack? Buhay pa, Nob. Hinungdan nga dali siyang gida sa emergency room. Ready for operation. Maayo untang makasurvive siya. Mao na imong gyampo. Tao siya, Jack. Nagkinahanglan gihapon siya sa atong simpatiya. Nganong ikaw man maoy nag-apong dinhi sa gawa sa operating room? Wa day say tagtungod? Doon naman. Niyang inahan. Pero tuwa pa sa chapel. Wa tayo mapangutanan kung kumusta na ang iyang sitwasyon karon. Wa pa may gawas gikan sa operating room? Wa di dinis Chokoy. Di pa pauli sa inahan ni Ronel. Magikuhang importanteng gamit ni Ronel. Niya lang iyang inahan. Mauna ang iyang inahan. Ma'am, mga higala sila ni Ronel. Salamat nga. May bati mo sa ako rong gibati. May mga matuod ay nga higala ang akong anak. Kumusta ka, Mama? Dili ako may angay nimong kumustahon. Ang akong anak nga nakigbugno pa sa kamatayon sa operating room. Husto day tuod. Mga tunay manggid ka mong mga higala sa akong anak. Mahimo bang mahibaw ko kung si kinsa mo? Ang inyong pangan ang buot na kong ipasabot. Bitaw, no? Ganina na kita nagka-istorya din eh. Wam day kong makapaila-ila sa kungan. Ako rin si Jack, ma'am. Jack Gabuya. General Manager sa Gabuya Corporation. Dili day ka yanong tao nga higala ni Ronel? Dili po, ma'am. Ordinaryo ragod ko. Ang akong anak usa ka medtech. Pero taas og ambisyon. Taas og pangandoy. Hinungdan nga miadto gyud siya og Boston aron magpabatid. Og aron adto unta niya ipadayon ang kurso nga medicine.
magdoktor unta ang akong anak. Mao ba? Ako si Alma, ma'am. Alma Malyari. President sa Malyari Group of Companies. Mao ba? Wow! Big shot. O, ikaw? Nobi, ma'am. Nobi? Nganong nakugang man ka, ma'am, nga nakadungog sa akungan? Murag, familiar na gid kaayo nako ng maong pangan. Gun lang. Kung ni apaunta si Chokoy, siya dayon may makatubag sa akong pangutana. Kay unsa may imong ipangutana, ma'am? Kanunay nilang hisgutan ang pangan nga Nobi. Matod pa ni Chokoy, may gibiling ito'y si Ronel nga tuwa sa klinika. Ug Nobi ang pangan. Uy. Unsa? Kagwapa sa dinubi nga mahimo lang ito'y. Maumay gisulti ni Chokoy. Ug ikaw? Ikaw si Nobi? Siya si Nobi, ma'am. Pero di na siya ito'y, ha? Mamaya na ta din nila. Himo ka namin ng ito'y diri. Napasayro na sa operating room. Di mo gusto mo tanaw niya? Dili na. Naibawa pa ko nga ingon ini ang among masinatian. Wa na lang may mga ni. Tanalav. Ayaw na. Unsa? Magpabilin pa ka din eh? Gusto ko lang masiguro kung luwas ba siya ni maong trahedya. Asa man to siya? Gusto lang tingaling masiguro ni Nobi, ma'am, kung luwas ba yun sa kamatayon si Ronel. O katong babae nga sigig sangpit og love ni Adtong Nobi. Kinsa man sad to siya? Kuan. Kinsa? Di ba mitug naman siya siyangan? Siya si Alma Malyari, President sa Malyari Group of Companies. Unsa may ang labot ni Adtong Nobi? Iyang ka-live-in. Unsa? Tabian na sa nako eh. Kuan lang ka ng... Unsa man? Doon na ba sila'y anak? Doon na ba sila'y anak? Nga nung may apas pa makadini? Natagbaw ka ng panglibak? Pahamak yun ka, Jack, eh? Sorry, gid kayo, Alma, ha? Nga ako magudunta, nga... Kuan ba? Mugaan ang iyang kaugalingon. Kung doon ay ikasulti. Pero si Nobi ang inyong gilibak. Please. Sorry, gid kayo, Alma. Ano imo pa bang yung gipaybaw si Nobi sa naitabo ni Ronel? Mayong pagbuminaw manakigala sa sila. Lex Pinos. Busa angay lang nga masayod si Nobi sa gidangatan sa iyong higala. Gusto lang yung kagubot. Maugan iga na ngayo kung pasaylo ni mo. Tuwa magina mag-atang Snowy sa pultahan, God. Ayaw sa gilabti. Uy, ganun na wag ka, ma'am? Ayaw na pangutan na, Chokoy. Pagdali diha, mintas di apa sila. Ha? Kisa man sila, ma'am? Ay, pagdali lagi diha. Wala lagi ko makita. Wala pa na ko makita yung pamangita mo, ma'am. Tingalig to ato sa auto. Ay, kung mauna, balik na yun diri sa ospital. Mintas di apa sila. Ha? Kisa man sila, ma'am? Ay, dali na lang lagi diri. Gayag uni mo, oy. Sige, ma'am. Naanak ko, ma'am. Sige, ma'am. Pagdali, Chokoy. Mintas wa pa ko maglagot ni mo. Dili pa tama mauli? Wa pa mi kawas gikan sa operating room. Way makatugan na tuon sa gikahimtang ni Ronel. Nahadlok kang mamatay si Ronel? Amahan siya sa akong anak. So sa ato pa, naagiligi ki feelings anang tawhana sa amahan sa imong anak. Ako makasabot. Mahimo pa, ayaw lang kasuko. Gusto ko lang masiguro ang iyang kahimtang. Mubiyaan ako din eh. Di mo kong biyaan. Mura kong kiko nga magsigsunod din mo. Biyaan di ka. Kinilang higayon ang pangayon ko ni mo.
Gusto ko lang masayaran kung nakasurvive ba siya. Oo. Apo. Ako nalay hatod ni Nobe, Alma. Ayaw pang hilabot. Ikaw ba'y nakaingon ng tanan? Ayaw mo pag-away. Magkadugang na sa akong kakulba, please. Sorry ha. Sige, biyaan na lang mo. Ikaw. Pagwat ko nimo. Uy, hala. May bagting ang cellphone nga gibiling Nobe. Oh, si Alma. Hello, Alma. Nanawag lagi ka. Madugay-dugay pag itingali may pauli, ma. Saom ni Snowy, eh. Magkuhat pa manggit sa operasyon ni Ronel. Gioperahan di ay si Ronel? May pagkaguba ang iyang tutunlan, ma. Uy, kinuo ko. Wala ing damage si Ronel, Alma. Ambot lang sa kaha. Magbisitahan din na si Ronel sa ato, ma. Di man. Gikan man gudi ay ng tawhana sa Boston. Og may pauli lang yun sa dihang nanganak na si Nobe. Naibaw di ka na? Ako bayay kauban ni Nobe sa ospital. Wa man ka ni adtong higayon na. Kibati na ko kahadlok ini, ma. Unsa may imong gikahadlukan? Nga tingalig mausap ang pagtagad ni Nobi na po. Huwag mo iyang palabihon si Ronel. Dili man tingali, Alma. Kay nagkasulti na may sinubi ni Anang Butanga. Ug matod niya, nga dili kagyud niya biyaan. Tay tingali ko no, gabaan siya. Huwag mo kumangwinta sa ako na gasto, ma. Mahalangit kayo na ako siya. Nahibaw sab sinubi ni Ana. Unsa man, ma? Wa ba magsakit si Lucky? Wa man sad. Muhilak raman kung gutomon. Nay, karon gani ay nakatuog ri ay. Ako lang unang ubanan si Nobe diri, ma, ha? Huwato niya nga mahuman ang operasyon. Sige. Sige, Alma. Ayaw lagbiya si Nobe. Kadugay ba nimong nakabalik diri, Chokoy? Ay, inamitaw ka na ako, ma'am, nga natagbaw ko pangita sa ID ni Bukos. Uy! Ay, kaning, kuhan, ma'am, sa ako yung pagtuo, ma'am, tuwal dito sa auto, ma'am. Nga, ay mga auto, ma'am. Nayabag ka? Ngano ako may mong pangutanon? Ha? Wa ka din sulti akong asa na ang auto? Ay, bahala na tong auto, Chokoy. Ang importante nga mabuhi ang akong anak. Ay, mabuhi si boss, ma'am. Uy! Unsam. Hain na ba to sila? Ha? Kisa, ma'am ba? Katong bisita sa imong boss. Duha ka babay. Tumboy man ko nitong usa. Tutumboy, ma'am? O lagi. Og ang usa babay, yun. Dinito ganiha. Nawa magkalit. Kuha, ma'am, Kaneng, kuhan ko, ma'am? Kaneng... Unsa man? Unsa naman siya na si Buhuna-huna? Dali na, Chokoy, Chokoy. Atong pangitaon. Intriga. Ay, ko bira. Ay, ko binahamang ibadagma sa tanimom noon sa... Buhi ko, ma'am. Mubalay ko nimo. Tuara. Hain ba, ma? Kanang atbanggid ni anang operating room ay murag nag-atang. Kadus mahuman ang operasyon ni Ronel. Hala! Maubanay kanunay ninyong hisgutan, Chokoy. Sinobe. Hala! Ni Ede siya. Atul ko! Oy! Hoy, Chokoy! Ayaw kong biyahe, oy! Dainobs! Chokoy! Chokoy. Hindi arabay mong agawon. Lagot na ba ko niya? Nganong naglagot bang ka niya, ma'am? Murag na kaminos ni Nobi. Kuan kini. Huwag gidi ay kamubiya. Sa ato pa. Importante gidi kaayon ni mo si Ronel. Gusto lang ko makasiguro kung maluwas ba siya sa operasyon. Ngayong pagbuminaw sa Ikaw ba ang inahan sa anak ni Ronel? Ikaw ba?